careful. Oh! Tilapia, laki. Tilapia. Big one. Oy. Thank you. Oy talaga. Oy. Oy. Isa. One down. One down. One down. It's a bunchak. Ay, patay na. Oy. It's a Ay, bunchak. ito paggargantew. Tignan no. Ni puno yun. Ito ni ubon ni. So, Oy, bunchak. Oh, wait, malas. ito pag-umong. Ay. Ano pa lang ubon nun? Open silo. Ito ni, gusto. Ayan guys, may nakuha na. May red pa oh. Rumarangat yung isa. Yung dalawa. Meron pa ganun. Oh, yung ano. Oh, yun. May inapoy pa. Oh, okay, bunchakers. Diyos ko. Apaw. Ani udang ni data ni. Jay. Titira si counter jackie. Ano yan counter jackie? Ha? Rasa? Wait lang counter jackie. Maghintay ka. Just wait. Tanangam. Just be careful. Oh! Tilapia, laki. Tilapia. Big one. Tilapia, okay. Nice. Magtungo to daw. Baka meron pa here. Ha? Sure boy. Abre. Baka meron pa here. Ang laki naman yan. Oh. Ang lumag mo. Oh. Big one, tilapia. Plastic. Tangay. Gama, bigyan mo. Hindi tidapang ko eh. At alam magtakay. Nagtakon. Video man dari ako makita na ni. Dapat yan eh. Naglubusan na yun. Ang nakasa. That one. Da? Ito. Sarap. Ala. Well. Pagkargan. It start now. Oh, you can taste. Pero mga tao. Ha? Uy, alimango. Okay, video mo kini di makita. Oh, yan. Pagkargan tagarap. Talimon ah. Medya atan. 1/2 guys, parang 1 kilo. Diego. Sunda ka mo. Shit. Kasta mo. Pairad mo ah. Dito. Paidam pa pa nun. Abdi. Yan. Alam bro yan. Ala, gini. Nagpaktor na po sa dami ng pangkat. Katawan ko yan. Gusto na yung sabay ko yun. Yes, takot siya. Yes.
Narukoy nagdakkel. Yan. Narukoy. Hoy, ano yan? Patingin ako. Patingin kasi, ikaw naman nakakapal. Patay dyan ni Tarukoy. Ay, sige. Sarap-sarap. Ito. Oh, patingin. Ano nakita? Nakakain yan mga ka-hunter. Yun o, yung linilinisan ni ka-hunter. Wala tayong masyadong nakuhang alimango. Kuha ni ka-hunter Francis, nakapidutong dire. Tegi. Pasti aja dal-dal sa nilipit ini. Hindi duwa ka didak dito. Kasi, kakas-kas ko. Nakaikat pa. Ito kaya. Jelly Ace. Jellyfish. Ayan mga ka-hunter, jellyfish. Ito suka. No? Hindi yun. Hindi tartaro ko yun dre. Okay. Dito. Oh my vlog eh. Kamat kayo. Na? Tuso? Na-enjoy ato? Video ni batok ni. Hindi yan, ginoid ni Batog Tito dyan. Durin. Jay. Batog joy. Nagluluto tayo ng ng bigas mga kanter. Datati tumayo dito rong. Ayan si Kanter Francis. Francis. Maligayang karawan, Karanta Francis. Maligayang karawan. Karanta. Sumindi ka ng kandila kagabi. Karanta. Karanta ka sana laglag Andito kami ngayon sa isla Amunita. Israel. Puting pa to. Boracay ko naman natagamin na. Boracay. Isla Kulot. Try. Nagpapakahirap sila sa tignan nyo, DIY. Guys, atay agusar later tayo, siblang agsiyata. DIY yung amin paglulutuan ng bigas. Puting ilaw. Kita mo na tanay. Sobrang na buwan. Oh, Hey, kumoto na tapo, exam ka kasi na. si Kanter Arnold. Wala kalmo ta ko. Nanguha ng bigang. Sige na lang arudo kasi pala ko i-dar-darito. Nakapayla. Inyo ko pala yun eh. Sagwi usap ko pa. Dada pa kasi doon. Lumapatok man. Gunad to eh. Pagpurtaw. Nakala kami ting Victor. Di, kag-go. Tama na sigurado. Tani, tilok tang na niya. Mga bebe ako. Mangan tayo mga Kanter, kain tayo, kain. Ganito mo ng plato. Oh. Wow. Kawayan. Gal? No, apay? Kuna man numaris ka? Sarili mo kami sa No? Sarili na ako no. No? Tangad na niyo. Wala yun. No? Natatakal yung bigyan. Ayun, puno ni Beben. Pre, nakalagat? Apay yan. Oo, Parang na sa sauna ng katanan. parang yun na please. At taputa tayo mo. Dinanto mo kami. Awala, lalukata na yun. Dinagat? Wow, kinandaan. Nilukat na niya. Magkita nga mo niya, bilhin ka. Kamantay dalom natin iklot. Ibusok ata na ikinagunog. Ay, Dating putang inang lugi. linisan dati. Nakabubukan. Wala Peter. Ito niya. Oh, silaw ko. Biglagaw ka mo Victor. Apay. Tira na guys. Tira ng tira, baka tirahin pa ng iba. Para Tiram, bakit tiran na usong dito saw? Nuni-Christian ko na mo na sa bahay dati. Lagi ini. Nagsuko nga. Abay, mahilig na mo i-DTM. Okay. Delikado. Pinilusot niya na service. Yung rogatekan nito ang lubigat. Huwag ka na.
Patay yun ang ibig ko. O yan ang nila kay Rome. Bukaw. Talang na. Ayagigan niya piskarya. Tala. Taran. Guys pala no. Nih, tag barte ketawuran ni panay problema ginong ko na. Awan mo ay kulit lagi na ito. Bakit? Tamo-tamo tao. Talong ko. Sabay sa ko nung talong ko awan na tang problema. Pagka mo paglugnatan na. Kasanuno na pa nagbeben. Ano lang. Kailan ba? Dalag. Sumka. Adan na raman po na ala. Isuter tikat tan. Adan na raman ko na agad. Turta? Nuna ubeng, adino mo to. Nangangot po. Adino mo to. Namay sa kami ginato tay. Kasortet ko. Awanan nyo map. Sino nang ipad? Di ba?